Ang pulong sa Ginoo ni tataas kahaponon. Pag-aiskud kita nining ginatawag afflictions may beneficial. Ang mga kasakit gihimo or nahitabo nga diin adunay benepisyo. Usually, ang mentalidad sa tao pag maabot ang mga kasakit sa kinabuhi, maingon dayon sila nga dili maayo ang Ginoo sa ilaha. Kaha tingalang uban kay mingon sila nga nasuko ang Ginoo sa ilaha. Ang judgment sa uban ng mga Kristiyano na nakakita sa iya nga grabe ang iyang kasakit sa kinabuhi, mingon nga basin kana nakasala na sa Ginoo. So may mga inana na mga pangunahuna ta na sa diha ka maabot ang mga pagsulay sa atong kinabuhi, mutuo dayon kita nga kini gisakit ta sa Ginoo. Pero ang pulo sa Ginoo nga atong pag-aisgutan karon, nagaisgut gayud kini sa kini ginatawag nga ang mga kasakit na hitabo nga diin aron kita makabenepisyo. Afflictions may benepisyo una in promoting the glory of God. Nganong gisulay ta sa Ginoo aron mahimaya or aron nga kapasidunggan ang Ginoo. Sa nawa ang atong gibasa ganina, may butang nga nakita ni Jesus Christ og sa mga disipulo. O sa diha nga nakita nila kini, nangutana ang mga disipulo ngadto kay Jesus Christ ug ningon, kinsa ba ang nakasala? Siya ba o ang iyang mga ginikanan? Nga diin nahimugso man siya nga buta. Pero unsay tubag ni Jesus Christ, no pa niya dili kay nakasala siya o ang iyang mga ginikanan, kundi aron nga ang mga buhat sa Dios ikapadayag diha kaniya. So aron nga mahimaya ang Ginoo, aron nga mag-glorify ang Ginoo. Kay kita magud ng mga tao, pag ayahay ta sa kinabuhi, pag wala tayong mga problema, usahay kalimot ta sa pagpasalamat sa Ginoo. Mas lamig gyud tong makapasalamat ka sa Ginoo after bitaw sa mga pagsulay, marag lamig kayo ba ikapasalamat sa Ginoo nga nakalusot ka ani ng mga pagsulay, nagmadaogon ka ani ng mga pagsulay, pero kung panalanginan ka, maayo ang Ginoo sa imuha, usahay ataphaw usahay atong mga pagpasalamat sa Ginoo kay given naman siya nga usahay pa gani di pa ta kapasalamat kay murag na naanad na ta ba nga ayahay atong kinabuhi mana nga dili ta kapasalamat sa Ginoo. So mo na ang mga kasakit sa kinabuhi is para sa ato ang kaayuhan, para i-promote ang kahimayaan sa Ginoo, para kapasidunggan ang Ginoo. Ikaduha, in exhibiting the power of unfaithfulness of God. So aron ikapadayag ang gahom sa Ginoo ug ang iyang pagka-matinud-anon. So buot pasabot ang mga afflictions sa mga kasakit sa tuwang kinabuhi para mapadayag ang pagkagamhanan sa Ginoo. Kay usaon nato pagkahibalo nga ang Ginoo powerful. Usaon nato pagkahibalo nga gamhanan ng Ginoo kun wala man lang sa gihimo sa atuang kinabuhi. So kung kining tawhanan nga buta o gayuhon ni sa Ginoo. So makaingon gid siya nga powerful gid ang Ginoo. Gamhanan gid ang Ginoo kay giayo man sa iyang pagkabuta. Pero kung nagpray sa Ginoo niya wala gid sa ayuha o wala nahitabo sa iyang kinabuhi niya, usaon niya pag-ingon na gamhanan ang Ginoo. Sa ato ang kinabuhi, kung wala ta gibag-o sa Ginoo, kung wala gihimo ang Ginoo sa ato ang kinabuhi, aron kita mga bag-o. Unsaon nato pag-ingon sa uban ng mga tao, nagamhanan ang Ginoo kay gibag-o ko niya. Nakita mismo wala man ta ka-experience na. So mao na nga tanan ng mga kasakit sa ato ang kinabuhi, usahay itugot ni sa Ginoo para ikapadayag niya, para mapadayag ang iyang pagkagamhanan ug ang iyang pagkamatinud-anon. In teaching us the will of God. Sulayon ta sa Ginoo kay aron nga matudluan kita niya kung unsa gyud iyang kabubuton sa atong kinabuhi. Kay kung pasagdahan ta sa Ginoo, magtuo man ta nga tama niya ako ang gihimo. Ang usa ka bata, ang anak nato, kung nakasala siya ug ato ang itolerate, pasagdahan nato siya, unsa man iyang nahuna. So magunahuna siya nga tama iyang gihimo. Nga nasa sa sakto kay wala man nato siya gibunalan, wala ikasab-an, wala siya gipahibalo sa iyang salaod ginahimo. So the same pud na sa ato ang kinabuhi. Sometimes ang mga afflictions, ang mga kasakit na atong maangkon sa kinabuhi is para matudluan ta kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Ana para di na ta magpataka og himo nga pinasikad lang sa ato ang kaugalingon na kahibalo o pinasikad sa atong kaugalingon na kabubuton. Manang ma-remind ta nga mananghid gyud sa Ginoo. Kada bitang every time nga doon ta himuon, mudangog kita sa Ginoo. Mo sandig ta sa Ginoo, rely ta sa Ginoo. Kay nahibalo naman ta nga mulatdos gyud ang Ginoo kun magpataka ta o himo nga dili ilalom sa kabubuton sa Ginoo. Turning us to God. Usually kini siya ng mga afflictions para ni sa mga tao bitaw na hinahinay nga nagapalayo sa Ginoo. Na kanang bugnaw na ka o kaya kanang naganoy na ka sa sala bitaw, nabira ka na pagbalik sa kalibutan, nabira ka na pagbalik diha sa pagpakasala, mo na latuson ka sa Ginoo kay gusto sa Ginoo nga mahibalik ka sa iya. Gusto sa Ginoo nga mobalik ka sa iya. Parang pag si Jonah, sa ka example nga murag nagapalayo sa Ginoo. Ano man, by disobeying God,
nagapakita na inahinay siyang distansya sa Ginoo, abi niya ug makatakas siya sa Ginoo. So, dito siya dito sa lain nga nadapit kay pagtuon niya nga makaikyas siya sa Ginoo. So ang iyang gihimong alakang usa to siya ka kalakang na hinahinay siyang distansya sa Ginoo. Pero wala mo tugot ang Ginoo. Hinungdan nga gilatos siya. So giunsa sa paglatos, ipadalhan og dagko ng mga balod ug unos ang barko nga gisakyan ug napamatud-an sa mga tripulante anang barkuha nga siya di ay ang hinungdan sa dako nga unos o sa dagko ng mga balod. So hinungdan nga sa diha mi confess siya, ingon siya nga ihulog ko niya sa dagat para maluwas mo. So gihulog siya, na pagkahulog niya sa dagat, itukob sa isda, nagitaguan siya sulod sa tiyan sa isda for 3 days, and after 3 days, giluwa siya. Pero dili basta-basta ng experience, nga ihulog kang dagat, kaulog kang isda, 3 days ka mo puyo dito sa tiyan sa isda. Unya, giluwa pagit siya dito sa dapit nga, dili siya gusto unta adto. Unya, pag-abot niya dito napumurag napugos siya sa pagwali kay gidala man siya dito sa isda, dito man sa giluwa. And then nagwali tuod siya pero nag-expect siya og distraction sa Nineveh kay dito sa medyo mingaw distansya sa syudad sa Nineveh nga nagtukod siya og barong-barong dito kay para dito siya magstay for the meantime kay maglantaw siya sa syudad nga dauban sa Ginoo. Kay bisan og nagwali siya, nag-expect man siya nga dayunon sa Ginoo ang iyang gibahad nga gun-ubon niya ang nasod sa Nineveh. So samtang naa siya dito sa barong-barong, nagtanaw siya sa syudad nga gun-ubon sa Ginoo. Pagkagabi may turok tong usa ka kahoy. Pagturok sa usa ka kahoy niya, madiin mo tabon sa iya kay para siguro di manawan niyang ulo niya o siya mismo. And then pagkadayong hayag sa adlaw, before ni hayag ang adlaw, padalhag ulod sa Ginoo og hangin nga purting inita, tinunggan nga nangandoy siya nga mamatay kini si Jonah kay lagi di maayo ang Ginoo. So wala pa gid hunong dai ang latos sa Ginoo sa iya. Para lang gid na sa ma-realize siya sa iyang kinabuhi. So decide pud na sa atuan ng mga Kristohanon. Sometimes kinahanglan kita nga latoson para mahibalik ta sa iya. Kinahanglan kita nga kastikuhon kay para mahibalik kita sa sabakan sa Ginoo. Kay kung dili ka anak sa Ginoo, ngano latoson man ka? Di man kanya anak. So pwede ra kanya pasagdan. Kay kung usa ka bata nga dili mo anak ug unsa iyang buhaton, siguro igura ka mo report sa iyang mama o sa iyang papa nga imong anak kay mao ning gihimo. Pero ang maka disiplina sa iya is ang katulad yung ginikana adto. Ikaw nga nakakita, di jud ka makadisiplina kay di man nimo kaugalingong anak. Pero kung kaugalingon imong anak, disiplinahon gyud nimo. The same pod ang Ginoo. Nga kung anak ka sa Ginoo, kung nakita niya nga medyo distansya na ka sa iya, medyo nabira ka pagbalik sa kalibutan, kastiguhon ka niya, latuson ka niya para birahon ka niya pagbalik diha sa iya nga sabakan.